Yes, Lan, bulal. Listo, salamat rin sa mga sakit ng ating kami ng mga partner niya nga si Ron Wipines. Dapat na balita kayo ng mutay sa panahon na nagpal sa kapulisan ang mutay sa 22 anyos. Kalalaki human na pagpan nga nagdala o wala rin siya nga putila sa barangay talaga Argao sa hapong Hulyo ng Tinibilis Bila 26. Malabas Argao Municipal Police Station nakalumat sa sila o report gikan sa usaga ng Councilor Municipal niya. Sa mga alas 2:25 o mga alas 4:25 sa hapon dahil sa usaga lalaki nga naglakaw sa dalan sa barangay Santang nagpupok o Garposela. Dali na nga mitubag ang mga pulis o ilang nagitan ang nga nagpupa o kapareho sa direksyon na sa mo'y ihatag. Gimanduan sa mga pulis ang suspik sa pagpupang sa iyang hotel o gumitumak kinit nga walay pagsukol sa ihang gipangayuan siya o milisya o legal nga dipumito sa amat wala siya kapakita ka sa mangro ini tungod ini pinagkop siya o tungod sa paglapaw sa Robert Republic Act number 10591 o Comprehensive Ammunition Regulation Act. Na-recover gikan sa suspect ang usa ka kaliber 22 kaliber o adunay usa ka mga buhing nga bala o gidayo sa niya sa PO Provincial Director of Police Apol nga Abubakar Alunda nga Manila Junior ang paspas nga paglihok sa mga pulis o ang culture citizen nga bitaw sa insidente matod pa nga dako kayo papir nga operasyon sa komunidad aron nakapugan ang krimen nga magpadayon sa kalina o kaluwasan sa publiko sa Tamagray. So, mawala na ito ang nagkala sa kalibutan ka sa mga Pilipinahin mo kang armas yan na sisyado na rin. Salan? Ay mong armas yan na sisyado na nabing nakadagpan. So, kuno, Ang imong armas ba, sisyado na. kaya akong armas? Oo, sisyado mo na, di nakadagpan. Lisensyado man eh. Nakadili nakadagpan. Lisensyado ni, makapusil maganib sa kinsa. Ay, pili. Okay rin, nagkalat ka ulit sa karmo kasi matanangan mo ang tunong mga sermento bilatori sa Ragbuyan sa Tanay ay naman yung sinisya sa ngutang at tatagag parkit ang new isa kibitsi flag o frito para sa kalimutan ng highway Magallanes sa Ruwan sa Sisigil Pakay Mala o Sir Mr. William Flores. Alang na lang sa balita nga kutulo sa DY stay 1 o tayo na 100 yung inyong titulo. Pero kaya sa lalawigan sa Subo para maging sa Papa Alandro City reporting. Kaya nga, salamat Steve Patrol numero 15 Alandro City sa police reports from southern part of Cebu. Balitang tudo-tudo. 18 minutos naman sa Alas City, dunay di payuhot o illegal drugs. Mga 3 gramos ang nasakmit sa kaning lugar ano. At nawaton ang report from southern part of Negros Oriental. Santa Bayabas, Jen Gonzales sa police sa tren. Yes, numero 8, Kunal. Yes, salamat ug buntag gusto ning adlaw nga Biyernes pinsa kay tay-uno ning bulan na sa Hulyo tig 2026. Ito malawag balita din sa may barangay Ubos barangay Ubos ning Dakbayan sa 228 ang takna sa mga kabuntag atong Hulyo 29 usa ka anti-illegal drugs operation ang kagayan sa tuang kapisan nga syudad panguluhan kay sa CDEO ug sa agi panguluhan kini ni Police Master Sergeant Dante Bilos ang intelligence kay NCO under sa direct supervision ni Police Lieutenant Colonel Joyson Paralag din resulta kay pasigop sa usa ka 43 anyos nga arestado ang mulupyo kay sa Maygumi Street barangay Ubos ning Bayan. Ang nakuha sa mao nga dinakpan ang usa ka small size hit silk pan sa sachet sa gituhuan nga shabu ug lain pagtuno sa kaiyang sizes ang nakuha sa maong dinakpan ug sa katira 500 peso bill. Timbang ang maong nakuha sa maong dinakpan og 3 ka gramos nga mobalor kini og 20,400 ka pesos. Og ang maong dinakpan ana karon sa kusudiya sa tong PNP Bayon Station ang pag-witness ni gisaksihan ni Marjorie Gales ang NPS representative ug barangay official Arihong Prayog.
Ug mara ka natong matod nga balita karon nga buntaga alang na sa balita nga tudo-tudo sa tuang nga tag iyang sugiman ato stasyon Sir Nestor Magda usa to masuki nga Chief Paminaw kinantig balita at sa Santa Bayabas Jane Gonzales report. Ika nga, salamat, Steve Patrol, ang numero 8, June Gonzales, report live from Santa Bayabas. Balitang tudo-tudo. 20 minutos na igala, human mo lamay ang alas 7 sa Kabuntagon. Emmanuel Alminzo, nagka-watch live. Ano na may ibabaw sa pringanin na may anniversary follower? Kung ba na milestone? Kani ba nga ba na anniversary follower? Sa imuha na pag-attention mo. Good morning, di idea sa atong kagawad sa barangay Pulo. Barangay Kagawad Bibit Bahana. Ayong nga buntag di apre. Nga diri sa Lauton ang ato asang higala nga si Konsyal Tunak Sirson. Upon niya ato sang higalang kagawad diya sa Lauton si Kagawad Maning Lupi. Upon niya ang atong higalang kapitan sa San Jose, Kapitan Mike Meneses. Kung may buntag ni Barangay Kagawad Philip Torres Kalumpang nga nagawats to kagapo gabi sa itong program dias Barangay Uno. Dapat na magitong-tong di Afrika, di man marang itong papak. Ay, ko anak, kala mo nag-style. Kaya ning dako man yung ako ang cellphone. Palit, di rin usa. Pang kamero. Hindi lang na siya bago, ang camera na siya. Kissing ba? Kising. Na Bago baguhan niya, na-tempered na. Bago siya ang LCD, yun niya, tempered, release protection. Untong na ay LCD, din ato pong ibutangan o kanyang kisingan. Kalando ko na baguhan mo. Timper din eh, di sa timper. Wala may timper din, anak. Nana. Pagpalit mo lalaan or palit mo? Akong ipalitan kahapon kay taguan raman 2 pesos. Wala Niya dako man ning iyang kissing na tao di na maraang atong stand sa cellphone. Unang isandig naman ako sa Pakya. Nang kana busy. Busy. Pakya. May buntag diya sa tong umabot kagawad diya sa Bahian. Kagawad Junior Karayday. Sir, maayong buntag din ha. No? Membro to ka sa Kuan City Peace and Order Council, sir? Ay, naminaw na ito niyang mga membro sa SIPO. Labi na sa itong mayor. SIPO. Matagal, pagtagad, kining... Hindi na ko SIPO. Lain po to. Kanang SIPO kung letter C, then POC, City Peace and Order Council. Amo na siya. Muna yung SIPO. Every naman din, mapatrolyan ba, kanandalan diya sa Hacienda? Ato din 28 or 29, tayo nga dito Del Prado, may Pangos Nubalias. Kaya ato din 28, doon na di ay na-reported nga karnaping. Karnaping? Doon ay gi-karnap nga motor
Unya magani ka recover dito na sa Ayungon. Unya sa investigasyon sa pulis sa Tanhay nga dunay ni para Para. ni patunga man sa krusada di dingunong siya. Pagunong ang suspect mi mando nga ihatag ang motor. Unya ang biktima sa naglalas sila kadi man na ihatag. Karon tanto nilang lalis niya kung magkuot ang suspect sa iyang bag ning dalagan ang tagiyas motor. Ilagan. No? Ibyan niya ang motor. Pagdalagan niya di nagka-chance na ang suspect. Gayud kuha ang motor. So after that wala mo sumbong sa pulis ang biktima. Unya pagkibalo niya nga ang iyang motor tuwag-tuwag Ayungon, una pa siya ning sumbong og napatawang sa pulis. May nalang gani kay pagadto pod sa pulis tanay dito, nadakpan ang suspect na recover pag yun ang motor. Then ato ning gisgutan gabi because this is not the first time nga nakadungog kag dunay mga insidente, crime incident ya. Kay hilit man gud lang lugar ha. Waaw ba? Kasi nalaman og madalikyatan nagsuroy-suroy sa tong patrol car every now and then. Kaya pagkatuman sa kinanggaling nga ayon sa tawag anang na magtuyo-tuyo ka na, magkiblat-kiblat, patrol car gani. Yung si tawag anang na di man di ko na siren kaya ang siren magtingog man. Blinker. Blinker. Police blinker. Yung na makita ng mga maldito, antahay naman. Oh. Kay at least ang ilang opportunity mawala kay naa may kanang gitawag na to og makapakgang. Kay sige mangutag ka lungog din na dunay tulison diyan dapita, may pareglahan. Kay medyo hilit lagi. So nang basig makadungog na to mga membro sa City Peace and Order Council, ilabi na sa ato mga barangay officials din na sa Palanas, Nuevo o Nubalias, no? Paglantaw gani ko ninot butangan dito police outpost. Kanabang iskina ba gani paangat dito sa Layawan? Kanang iskina dito paingon sa Arapilis? Kanang iskina paingon sa Nubalias? O kanang iskina paingon diri sa Palanas? Upat guna ka nagkasangang dalan. Di ba ninot butangan dia police outpost? Oh, dan doon na i-assign dia nga usa ka buok pulis unya doon mga barangay tanod, mabutangan ora na barangay tanod dia usa sa Palanas, usa sa Kalamisan, sa kining Nuevo, usa ka tanod sa Nuevo, usa ka tanod sa Viejo, usa ka tanod sa Nubalias. Then plus usa ka pulis. Anindot na lang diyan dapita butangan og na may kurente, no? Ato nang isa-suggest ato mga membro sa City Peace and Order Council. Wapo na siya kakuan. Okay, bula na nga ito maigsoon from Pal-Ew, Santo Niño, Bahian, naman wagi kay kaning usay kaning taga Bahian, ari man wagi sa Inulukan, ari sa Layawan, ay Kalayawan kaning Yunawan. No? Inigduhog, wagi man gyud ang krusinga. Ang taga Pal-Ew sad, wagi di anang krusinga. Kita pon nga gikan diri sa proper ug moadto ta sa Kamansi, moadto ta sa Bahian, moadto ta sa Pal-Ew, Santo Niño. Ana man ta moagi anang krusinga. Mo na siya nagkasangang dalan. Upat ko na dia, nya nindot ang butangan dinaog. Government structure ilabi na sa police. Kay dunay standby sa kabuk patrol car. Ilabi nagmagabi anindot na no, murag safety ng paminawon ang atong mga kaigsuonan. Ato ning i-propose, no? Diri sa atuang programa. Karon ang mga motorista nga muagi diyan dapita, ilabi na kay naila na ning pulang yuta. Panahon sa gabi yun, magbisita sila dito, feeling safe ang atong mga kaigsuonan. Dita mabalaka, katubi ang dahil tournament o kininiong badminton dito sa Pal-Ew, itong kadulong pa itong ilang fiesta. Gabi namin na uli. Nagkaplano ta ko Arcos Nubalias muagi. Ingko maliko naman ta.
artas palanas agi kay simentado ang dalan. Kunya napoy mga suga na. No? Kay sulay ko kagig magabi ari ka sa mga dalan nga kung gisigutan, di ba? Mingaw. Mingaw, no? Kunya kala mga lugar nga mga mingaw, ilit, awaaw. Si Police Lieutenant Colonel Romeo J. Cubupay Pasultihon, conducive for the criminals to commit a crime because they have the opportunity to do the crime. Gumikan kay awaw. So, sa man nato na parang mawala ang ilang opportunity to commit a crime. Atong butangan og police outpost kanang iskanang atong giingon. Nagka-pulis, may pulis rin mga kwadro, no? Police training. Matrini na to. So, nana dito, butangan dito og police outpost ng Lugaraha. Then, nali mo duty. Yun. Oo. Dahil nagka-standby nga patrol. Stilang nindot ang paminaw, no? May bundag di ay sa tumabot kapitan sa barangay 5. Patay tao, malihog. Konsyal Rimar Dael, nagunta rin mo dyan, Camp RD. Ano yung muna si umabot kapitan ka, Lorenzo Isopron? Si Isopron? Wala man. Mag-claim o? Wow, sana all mag-claim. Yung ina mo tanan na o ipalungan ba kay bulahan ko ano to kami kumaw. Congratulations sa mga nidawg, no? Oliver Lasal Aguilar. Sabi na ako, Oliver Lasal. Si Oliver nakadaog, bugas, 5 ka kilo. Salamat kayo, no? Asa inyo, sir? Asa inyo, ha? Barangay Utso. Silingan na ito. Sige, sige. May buntag niya ni Kagawad Philip Torres Kalumpang, sir. Mayong buntag ni Buda Kagawad. Wala naman ito nagkita. Imingaw na biya minimo siyal. O ganahan niya punta sa itong meeting place ko niya. Naraman ang school base. Magulat mo dito ron. Ay, may buntag na rin. Gapon mo. Oo na ito mga meeting place. Like, ano ka? School base. Ang kaya ito sige na ito nakitaan. Okay, layo naman ito government center. School base, ano na? Kaya doon sa poblasyon. Doon pa sa poblasyon 5. Puntag ni mo Kagawad, Rimar tayo, lumabot ng kapitan sa barangay 5. Nato ba ni Kagawad Philip Kalumpang, morning Gaw Roy o Boss Ronnie. Good morning sa Gaw. Katong silingan nga tuwa na Ros Laguna. Good morning Kuya Roy and Ronnie. Happy weekend. Happy weekend sad from Laguna. Ako sana, hindi na dyan na siya malaman, eh. Ha? Hindi na siya malaman siya. Basta malago na pwede kami lapang laban. Laban yung yapan na dyan. Malaman naman, eh. Asa gano'n? Ay, naglaba ko, oh. Kaya naman. Lago na. Lago na. May buntag diya sa... Bakyat, eh. Padoon ni Bakyat, eh. Wala lagi. Dili gana si Lala ako nang ipagawas na skilling nga musulod man nimo. Bakyat. So that's it, mga itong mga igalano atong gamay nga mga panguna-una suggestion sa atong tigmintinar sa Kapsay, Kausay, Kalinaw diri sa atong syudad sa Tanay. Ora tong kabutangan na dia og police visibility to deter any possible crimes during mga gabi sa mga lugar nga kung gisgutan sa unahan. So, mayong buntagsad ni musilingan diya sa Ilaod si Barangay Kagawad Insu Asibron. Ano niya daghan po rin kaplanong mulansad kung siya diya sa Ilaod. Daghan. Kami juter kami dire. Kami na duhay kuan, Kagawad Carling dire kuan. Moy kita ra sige dire. Bakit ano bisan kuan gi? Iham na ning more isa kadala ni tanon pre. Kasi gakon gamon ito. Ay buntag ni mo dia Shal. Wata nagkakuha siya murag chairman committee pisan order na siya. Ikaw pre gikumay mo konsyal sa Ilaw kung sa yung committee ay sa Ilaw sa Barangay 9. Depende ra. Sa yung committee ay mo o sa pisan order depende ra sila sa ruling unya pod. Ang inala kayo. Naman kay usually sa
taga-media man ka. Butan po ko senior citizen, palanggap po na ko mga senior citizen. O, di ba, o mag-interview tag kay mga manglansar, mga din ta. Kung ikaw ang palaran nga may mong barangay kagawad, kung sa man dyan mong naunanaan nga mga maayong programa, kaliyugan o proyekto sa barangay kay you're aspiring for a barangay kagawad. So do you na kay gitawag na to plataporma kanabang imo yung ba di ba gobyerno? doon na dyan kay mga plano unsa imong buhaton unya mahimo kang kagawad. Ikaw pre og mahimo yung kagawad sa barangay nibi unsa dyan imo yung tas committee ra kay Dili mo ta. para na kamo na depende man na dito kay panangalitan ikaw doon na kay background sa health. Posible nga committee yung health juga. No? So si Brad Carling kay ko man siya kining pisan order kay ako ang security dia sa eskwelahan. So pisan order siya. No, kuban pa mga committee ba dia? Kana og palaron. Palaron ko na mo suporta ang taga Barangay 9 sa kandidatura unya ni Ronly Piñis. Ana ra man na. Sama So, live data sa ako ang bagong account no DYST Ronly. Kani ninyo i-search DYST Ronly page sa dili ani account kay og limitado ang guning control click ining Facebook. So out ka og mga 5,000 or 4,000 din na ma-follow. So kani anytime no kato mga senior citizen at taga barangay may follow mo na ako no. Okay, si senior citizen bigwa pa man siya garo nga committee pre, di ba senior citizen? Ano ba senior citizen ato nga ino kay ikaw tas magpasensya. Kaya ra na nimo kay balo mga tigulang buluyago na suhay na uban. Pongko! Pongko ba ba na? Hindi na. Tagalog bangko na. Kasapaan pa ka na. Kay, ano ba yan? Bidlong na ba yung senior man ko. Talay! Patalayo na ni ma. Alam mo talay. Nagbugat na naman. Ay butas daw mga super lula. Barangay Noybi, no? Pero nakutaan na nila o pasalamat. Dako muna mo pasalamat kay senior man ko. Senior. Kay kami ang maoy nagahas, nagtaltal og dalan para karon inyong isubay. Og namo gani mo mga senior citizen, gani na ko ninyo og junior citizen. Yeah! Yan ba na? Ang mga senior citizen sa Barangay Noybi, tawagan na yung junior citizen. Okay, kila na ko na. Ora po dahil na, Kaya ito nga, malaman po na ko ang edad primahimo, ang bakong senior. ora po dahil itong plat nga na junior. Junior. Junior citizen ako ninyo sa Barangay Noybi, no? May puno po ninyo. Ikaw, Prim. Ayo, papalit lang kong tanduan sa man, junior, senior. Kung paling ko, senior man. Junior. Ala na. At least na po junior yan. Junior citizen. Barangay Si Noybi. Miss Gio, o kung sa ka, wala sa, o kanaog siya, kung siya sila sa, Sila mas mistis na isa. sa dagay, ang committee ba dagay? Kato sa kuan, committee tourism. Kasi isa ka po, isa ka po mga tourist spots. Bago rin itong malig ang secure. Pili ka para po ni Panak Barangay Noybi. Mura po, Bistan High. Pagkumangkon rin ito na ako. Pagkumangkon na? Pagkumangkon na ako, may misinolog. Eli ko na sila, anak. Si Miss Jean, ayun po na diyang Metron Queen. Ay, may pan. Sa itong yang, di man siya may Metron Queen. First, ha? Representative na pagod siya ito. Yes, ilaot. Ako, wapel po super lolo niya. Super lolo. Yeah, words. Super lolo niya, mag-trip na dyan. May buntag ni Vincent Kisel o ni Josebel Villalos. May buntag ninyo din ano. Buntagin lang ninyo ang mga lugar din. Kula na shoutout na mo. Kain na paingon niya akong live. Teka, lagi kita na ni mong country. Buntagin na DYST pre. Kareng ako doon nagbakoy 1,000 na kapin ka followers ng ako. Ano sintos na mga ko Kaya ako ang Suturi Ibanez. 1. I-follow ninyo palihog. Kay Dositos sa tawag na ako ang sa Facebook. Ako ang friend. Magkadaog. Magkadaog niya. Dositos. Ha? Magkadaog na gawin. Dositos followers, no? Salamat kay Dositos followers. Kay bago pa man po na. Dahil ba ato si Kagawad Philip Palumpang ha? Ining pasinulit na ni. Yan ni BC. Mabito ako gabi ingon ko asa man kagaw naka-watch outside the Philippines or niaratas Pilipinas. Kaya sa good magala kaya itong higalang gagawa diya sa kininiong o barangay Ono kining man siya kining nasa mga businesses. Sige ni siyang gawa sa nasod. Naman siya negosyo. Idol Roy and Ronly, one secret way of winning
when you join in some political race is by being generous, like offering financial help to the voters. Sa ato pakinalan yung na kay kwarta. Okay. Matod pang bird kanya viral. Kay ko man no, iman siya Idol Roy o Anron Lee. Usa kuno ka sekreto nga pagi which is para na ako bird dili na ni siya Kuon. nara di sa Sanhay. Naara ko gaw tanhay. Kita rata pohon dia. Sige. Matod pang bird kanya viral. Usa kuno ka sekreto nga pagi, one secret way. Pero mao lagi bird para na ako dili na ni sekreto. Kay sagasa karong iskina mo mag-istorya ka baig politika o maghisgot ka og mudagan ang pangutana sunod na ba kay kwarta. Siyempre, sa pasahon niya kay Ibanez mo kung siya pilido. Josebel Villa Hos. Morning sir, namin diri sa Barangay City sa Ibanez, mga Ibanez ko rin. Nga house sir. Yung mga tayo Ibanez man pa. Pala shout out siguro rin. Shout out palihog ni Marieta Ibanez. Mayong buntag Kailan Ibanez ko lahat. Mayong buntag yan di Marieta Ibanez atbang sa SGI ni sa World Pag-uwa sa World May Pag. buntag niyo lang. Share lang atong live map para makakita ko yung mga friends. Pwede order mo og cake sa If-Y Big Shop. Na diya. Ihan na? Okay. Nakinumdum ko nini, nakahatag ni cake na ko sa una. Sponsor na to na. Sa nagbuntag Hindi mo na. mag-birthday dire o anniversary dire sa East. Salamat kay ma'am, no? Nami ang cake, no? Ang If-Y Big Shop mo-sponsor na dire nato. Oo. Dayon say kini malimot ra po ta og adto. Pero may pagpamilya diya ni Day Marieta. Ibanez. Oo. Kasama ko mga igagaw diya. Silang Russell, si classmate na ako, nalimot ko sa mga anak ni Day Marieta. F.Y. Big Okay, Shop. mga anak niya, mga magad, o kanang mga kaubanan niya. Ganun boy, ano, Ibanez gina? Ganun F? Sunod F? Familiar. Pamilyar. Kaya ko, man, kinis Familiar Day Marieta, familiar man ni siya. Ibanez around. Oh. Amo rin ha, F.Y. Iyan ni siya ni Ma'am Catherine C. Kaya kinis Day Marieta, o si mama ni Ma'am Catherine, managsuon man, mga familiar. Kanya si Day Marieta, nagkapamana o ni Nung Franco, Ibanez. Ibanez. Oo. So may buntag ninyo da, ma'am. At least nakatultol na mo sa buang mga Facebook. Kapanin mo Sotiro, Ibanez. Ako din yung page si Padre Regular dito sa mag-live, no? Kani yung sa nga Pwede na pala. Oo. Mas pa ito dito, ipalo malaman ka. Ah. Kay nakadepend sa ang explain ko, nakadepend sa Facebook kanay Sa Facebook radio. o kanang account sa Facebook. Og nay mo admin mo dili sila ka view dahil di pa pwede ma-accept. Nga na ba? Alam na ba private. So page na follow, at least naka-follow sa nyo, bisa dili mo friend, kita siya sa live. Okay, public mo ni siya. O, public ka nila. So, di wala na. Selected na po, no? Kung di ka friends, di mo ka kung di ka ito yung search. Okay. Mao din na kaning mga igala kining inyong ubos nga lagad. Senior citizen naman. Senior citizen sa unang panahon wala kung gud miyaning cellphone good. O, bago na eh. Bago ra ni sa una magdula mi amo sato ra man dayo kayuko. Ang nadulaan na. Sundong? Click game naman. Ganun ba? Kupot, ila sa mga. Wala gani ko big game sa una lagi. Ang amo sa una taxi ra gyud og ka sigarilyo og katong taklob sa Tansan, PPO na, para tayo mandula sa una. Karon, ko naman, piling kwarta na may dula yung taxi. Oo nga ka ng cellphone mga igala, dyan ko, ideya kung saan na. Ang ako din, makita na ko na kung no, mag-live ko. Mao na na, wala ko kibalo kung saan pa nang pasikot-sikot ya. May buntag day, good morning, Kuya Roy. Answer only, watching him live. Dila Cruz. May buntag. Si Josemil Villaos, matulpa, salamat ninyo, sir. Salamat po na. Uy, wala man na ini mga reporter na ito. Palawaton ang report, pre. Aso lawaton ang report, lalaki gitikbas sa lungsod sa San Jose. Sospitsado na dakpan human sa hot-pursuit operation nga gipagya sa pulisan. Atong putloon ang report. Pinagi sa atong kauban, kumari, pre. Hiro ko na gamay, pre. Sampungan. Hiro ko na gamay. Number 5. Sige, alis ka parang na. Aso lawaton ang police report. Kailan kay sa dintage. Butang tira.
Naamo ng usa ka lalaki man kinigitikbas sa lungsod sa San Jose ngadtong Miyerkules Hulyo 29. Base sa taho sa San Jose Municipal Police Station, ang biktima sa ka-residente sa sitong Hilunsuran Barangay Shampoo sa Mamungsod. Nadawat sa kapulisan ng report gikan sa usa ka residente. Kinungdan nga dayon sa lupadala o responding team nato sa nitabuan. Pag-abot sa mga operatiba, ilang naabdan nga ang biktima naghigda na sa yupa samtang nagkadunggo tungod sa samad sa tinagmasan sa liog. Ang biktima gidaliog natod sa mga responder sa San Jose LDRRMO ngadto sa tambalanan aron hatagan og dili Amerika nga pag-atiman. Human sa insidente, nakasibat ang suspetsado gikan sa dapit sa nitabuan. Tungod niini, ginunsad sa San Jose PNP ang usa ka hot pursuit operation aron pangitaw og dakpon ang maong suspetsado. Sa diyang natutulan sa kapulisan ng yaang himpangan, ilang giyahon kini sa pag-surrender. Hinuuna, misulay ang suspetsado sa pagtikba sa kapulis gamit ang sundang. Aron mapanalit na niyang kaugalingon na napugos ang pulis sa pagpusil sa suspetsado. Ang suspetsado dala usab sa tambalanan aron madapatan sa unang medikasyon. Sa pagkakaroon, padayon pang investigasyon sa PNP aron matino ang hinungdan sa maong pagpanikbas. Tugnaw kadtong nakalap ng pangabalita sa lungsod sa San Jose. Maayong paminausab ni former Tanhay City Councilor ni San Manusi Manglutlot, kay Shalom Sir John Ray, ug ni former Tanhay City Vice Mayor Domino Salma. Alang sa programang balitang tunuturo sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio. Kini sa ST Patroller, numero 18 ka El Akhay, maayong muntag kanatong tanan. Okay, daghang salamat ka Elakhay sa imong report. Among report sa kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract na usab ang Alkasi nga mapanis sa butikag parmasya sa inyong lugar. Distanay San Teresa Pharmacy na may butag di ay ni Miss Catherine Villa Flores. May butag usab ninyo duha, sir. Agad bisika ni Rogeric Singkit Manangkil. Asa ni sir? Barangay 5 or city or sa Manangkil man apelyido. So di ba? Taga lapita. Managilo, Oo. Managilo, talaga. Kalabinan. So, pamilya dahil. Marakunog si Gas Abilgas si Kail Garipot. Ano ba? Murag Gas Abilgas ni Garipot. Dur. Si Kail ba yun? Wah. Ni ako si Patrol ni Mirodisyon, so ako ni ang gag. Ako naman to, nangagaw si Patrol ni Mirodisyon, so Gas Abilgas, Kail na tayo. Ayun sa nakasaksi. At ano ito mga igala, ang sunod market report from Satellite Market by ICD. Isti Patrol numero 14, Gina Garcia Capa. Gina, please address. Mercado. Yes, ati Gina, punal. Ano yung kini mga presyo sa mga naguna mga palalito diri sa Merkado Republiko, diri sa may Bahay City Satellite at law karon nga Pinis, Hulyo 31, 2026. Presyo sa mga isda ang bangus ang kitong adunay 300 ngadto sa taga 300 sa 350 ang kilo ang duaw 200 sa kilo ang bangus adunay 140 150 160 180 ang kilo ang gisaw 60 ang kilo ang balo 120 ang kilo ang tulingan 150 ngadto sa 180 ang kilo ang tilapia adunay 140 150 160 o 180 ang kilo ang pugaong 70 ang kilo ang bilong-bilong 120 ngadto sa 150 ang kilo ang tuloy adunay si 80 ngadto sa 180 ang kilo ang yellowfin adunay 160 180 200 ang kilo ang ugnot adunay 120 ngadto sa 150 ang kilo ang tamarong adunay 180 ngadto sa 200 ang kilo ang sulid 180 ang kilo
ang kuyaran 180 ang kilo, malamsi 80 ang kilo. O samtang nga presyo sab sa manok na broilers na iniora 210 ang kilo. Ang ulo 40 ang kilo. Tinai 30 ang kilo, atay 220 ang kilo, pati kulong 200 ang kilo. Unya ang presyo sab sa karne nga baboy, ang unod 350 ang kilo, ang latanan 230 ang kilo, ang til sa baboy 250 ang kilo. O ang presyo sab sa mga utanon. Ang talong adunay 40, adunay 30, 40, 60 o 70 ang kilo. Ang sikwa 50 ang kilo. Sayote dunay lusi ang buok o niya dunay 20 ang kilo. Ang upo 40 ang kilo, repolyo 70 ang kilo, ang okra 50 ang kilo, kalabasa na pula adunay 20 at sa 30 ang kilo, ang sweet corn na 60 ang kilo. O samtang presyo sa mga panapot, ang kamatis adunay 120, 130 ang kilo, ang luya 120 ang kilo, ang espada 40 nga to 60 kilo, pino 40 kilo, talia 45 ang kilo, at sal 130 ang kilo. O samtang presyo sa mga prutas, ang mangga adunay 120, adunay 70, adunay 50, adunay 160, 120 ang kilo. Ang avocado adunay 30, 35 kilo. Ang pinya depende sa gidakon adunay 30, adunay 25 ang usa. Ang Indian mango adunay 20 ang kilo, o adunay 15 ang kilo. Ang nangka 35 ang kilo, ang saging argaba 200 ang gatos. Unya ang presyo sa alang sa tanan nga mga mahilig o lumboy o tabako, labi ng DJ Rain o ningkulapat ang lumboy adunay 10 nga to sa taga 60 ang bangan, ang tabako adunay 20 nga to sa 40 ang bangan. Mga kato mga presyo sa mga madura, mga palalito dito sa may merkado publiko sa may sapilay sa public market. Sa dili pa matapos ang atong report karon, mayong pagpaminaw. Diya sa ako ang paminawan. Diya sa may barangay 9, si Ma'am Virginia Olina o ni Sister Kitty Tamayo naminaw usap karon sa atuang balita. Ayaw pagpaminaw ato ka na diya sa may real estate sa Pagkatanay sa Marines State Salon ang Marines State Salon kita nagkatinigidumala si Mrs. Marina Idiablar diya sa may real estate sa Bayan sa Tanay na mayroong pagpaminaw sa ato ka na Ma'am Larnie sa Bunda diya sa may Magallanes State sa Bayan sa Tanay. Ikan diri nanukad sa may Tae City sa Pilay Public Market alang sa balitang tulutudo sa DYSC 103.9 FM. Kini ang mudya ng mata. Si Patroller numero 14 si Gina Garcia Capa, reporting. Sa Pilay Public Market alang sa balitang tulutudo sa DYSC 103.9 Okay daw, salamat si Patroller numero Ate Gina Garcia Capa sa imuhang report. Alas 7:54 na sa kabutagon kining oras sa usab kini sa Hardmark Stream. Hardmark Stream mapalit kini sa butikang parmasya sa inyong lugar katong nawad-an na o gagana panaw sa labing-labing. Dinay gitawag na to kape nga all kinds of ginseng nga makatabang is mga kalalakinhan. Junior citizen ka man, senior citizen ka man, basta hilig ng kape, na ang all kinds of ginseng, ang kaabag ni panahon sa labing-labing mga kawatay. Karon kay sa Bernes, relax na uban sa Sabado, no? Paggabi, before gabi, kape mo bugnaw man. Mapalit ni sa Teresa Pharmacy ang
hard box extreme, ito na lang ang price, no? Kay, samo din nilahin mo lang precious mga agad. So, kaya mo, kay, kani ako mo palit kay, may discount man ko kay, taon ba? So, pag kining, ato na sa Santa Teresa, barato na, no? So, na pwede ka palit ng box, kay sachet, magwala, no? So, pwede, pinakamugsunod siguro na, pulo na way, 12 ba no? So, kung lang, kini, pwede po, lusina, hilig tagpangapi. Pwede lang, no? Dagdag, baydian yung pataas, daw na. Kaya nagana ni Maestra Janet na Miraflor, yan sa may Santa Teresa Pharmacy. Balitang tudo-tudo. Paki-follow sa tuang Facebook live na kuno DYST Ronly. DYST big letter na caps lock sa inyong mga keyboard. Caps lock DYST Ronly. RON space Lee. Ano na? DYST Ronly. Mura na i-search lang. May buntag ni Birds I don't know if Birds Virgilio Cañete siguro nila. No? Birds Cañete. Ganon Birds. Okay, siguro. Sir, kini nga may man yung profile ito. May ma'am doon, ma'am. Basig Virginia ni no? Virgilia ba? Ay butag ni mo dia ma'am. Asa man ninyo ang lugar? Kini si Roderick Singkit Manangkil naa siya sa Santa Cruz. Nuipo. Ganhay. So naka di aron sir no? Siya lang ato ang live ganing naka-follow sa ato ang Facebook page nako Ronly. Pag una to lang nga account no. So diha lang ta mag-live kanunay. Salamat kayo ninyo sa inyong pagsalig o pagsuporta. Sa Bigan City po, Binson Kisel, Bigan City. Ay dayon na tag-aptas tong live. Ito na tas Ilocosur, Bigan City. Idol Roy and the best idols and the best method to be the number one elected councilor in barangay is by offering financial even to those you believe are against you or political opponents. Normal na. Ang tawagan na ron nato sarap. Sarap. Sarapon ba? Sahig. Ug na kay kwarta, Go. sarap. Ami kontra og dili atag. Ano na siya yan. Muna siya ideya, no? Sarapon yun. Yung taga sa tayo mong kontra. Sa Gilitos Bigas, tagay. Taga na. O ako'y mulan sir, nilagong kong kwarta, away pili. Eleksyon na. Mo lagi subo lang palandungon po. Inaanad na. Kaya naanad na tayo ng kwartahay. No? Ang atong eleksyon mga igalan na himo ng manikantist lagi. So, mo man ay realidad po gudron. Nga pila to ka piso ra ang gastuon sa gialaws community for every voter. Karon mga igala sobra. No? Unya ang nanay no na priso ana Smart Kulitan na priso naman anang nidawat og donasyon. Pero wala i-declare. Pero dili ingon nga nanghatag siya kwarta. Wala to. Nidawat siya kwarta. Dawat sa kwarta. Gikan sa mga negosyante. Kaya wala man siya mismo kita kagid siya nanununol. Oo. Wala, mga siguro siya pa iya mga parinting. Sige pa dito kuan. Palit dito kok. Baik tukok kita kay istak na dito kay wasa nagbibilan ng tahanan. Libre pa ni hapon. Ana. Namunod man wala pa na magbilik ana. Kana panahon sa kampanya. Yan na-stock ko dito, kaya stock ako biya kayo. Ano ta Diyos pala sa ito? Na kay inisuro-suro nimo na yung kuyog nimo. Hindi mo na pa-stock ko. Hindi mo na pais na ko niya kwarta man na. Dahil mo pauli pa dito kay taga Pikas Barangay ni suportera nimo. Ya alay balakaw nimo, kliti o. Pag na motor dahil pang gasolina o. Ara man na. Dahil interviewan pag taga-media, kay kandidato ka, yan, taga-media, kay gasakay man nagsakyanan, kabang man nagban. Tagaan dyan mo. Nagabang man na o, kung man naging yung Rodrigo Duterte sa siya pa'y presidente. Normal na. Diya nga ito, karong pinagawa na investigasyon.
Naman ito nangalang yung media nga nakadaot og envelope. Hmm. Kay gagasoli naman na sila nga kana sila mga reporter doon namin mga sakyanan. Oh. Ilang pinakaubos dito sa sakyanan, Fortuner man. Sa ito yung nga. Mga ko tawon mo na. Oo. Labi na kailangan na. Mga ko tawon na. Hindi Na, na na, puro buko-buko. Oh, Kani media tao na na. Hindi may puro na buko-buko. Yeah! Sa ato pa Kapag na kung may bulsa, wala siya. Parang kapag sa tinod, dili may Dili, ako na doon gana media na. man mihat, pero dili may ingon nga buko-buko na puro. Sa kuwan na sa pre kining nabot ang gandresubos ka dito sa Taas. mismo sa Malacanang. O sa Congress na sila dito ning gawas ba sa investigasyon. Nagawa sa investigasyon ko nawala ra man bod sila ra man gud dito. Na atoy usa ka reporter nga giingon jud sa atong 18 Camarines nga siya gatunor. Nya dito na sa Congress doon na gyud dito gitawag og media lunch. Kana bang mga lounge ba nga ato mong tapok ng media? Kasi mo mga briefing. Mayon ganito nga, o yung interviewon nga, no question, tubag na ko, wala mahimo media. Ana dito. Oh. Idols, nangyari na yan. Tip ko sa kanya, namigay siya walang pili. Result, number 1 siya. Nakaraang barangay election dito sa isang barangay natin. Oh, lagi basta dagdag kang kwarta word. So, Ikaw ra, imo sa lamang ibigoon nga, marapot. og kato ang laging walay kwarta. Parehas na ako kana akong anak kay mudagan man og konsyal sa Ilawod. Sila ni Konsyal Inso Asibron. Kung inanin ko, kantay kwarta sama ni mana. Sige na. Ayun siya nga, di walay kwarta. Kanya kin sama na tangga di man yun na mo di ka kadaw gana. Atoran sulayan. So dia silahod, ako yung ino sila nga akong anak mudagan man ko yun kwarta po. Kaya na ako. Ang kuan rang serbisyo ra mo pasumban o di makadaw kay di dili. Ano la? Yan naman di ay. Di man talagang tao pre nga kanang iyong pamangay naman. Ay, importante ang atong barangay. Ano kay uswagan? Daon na. O madili mo daw kay way kwarta subi. Anak ko. Tinood man, kinsa ra man taon ta ni ato ang katilingban nga mayukmok ra man ta. Kung kita makakaka, gakaon, karang gaya, palit na matarag binhi nga bugas, 50 pesos. Ano kayo? 50 ng kilo ang binhi niya. Dito sa pangipalitan ng ulay, 55. Tara sa lubing, kuwenta i-city. Naabot sila lubing. Silang duming. Sila lubing. Gana, duming. Silang lubing ka lubing. So, ka lang yung si Quita, palit na lang sila duming. May pulan. Nakay tubig pang tres. Ano imong tres na may pang tubig? Patsada mong pang bugas pong binhi, pre. Na, mangga para may tagkas From Vietnam, oh. Sila may kanang Long green. Long green. Pre, taas ni green. So, palit naman gani ko ron o binhi ron. Binhi. Kay bulahan mo daghan. Pamugas tag binhi, pamungas bugas. Nana dere 40 plus nga bugas no gawa sa binhi. Naay katong gitawag nila og iron rice pre. Kanang iron rice, ako jud gibangutan ako. Ano guni yung bugas-gas? Puti, sagulan pa jud og kining brown. Kung dili pud brown rice yung gimix lang sa di sa. Muna gitawag ko. Di ba sa long grade pero gamay na pino siya. Pero di mo siya kay tubo. Ako mag-isulayan taga 43 ang kilo, 45. Ana. So ang gipalit na siya. Ako isulay palit. Siya puti plus kining brown. Mula 50% nga brown. 50% po nga kining puti. Puti po tayo. Ano? Siyunalim na siya nga. Muna gitawag kong iron rice. Kanang brown iron na. Ano pa? Sulayan ako. Ang puti. Ang puti. Kung ano siya? Later dyan siya nga rice. So nalupig ang puti sa brown. Ah. Kay ang kay ang puti, palangulitan silang duming. Ubapuro na puti silang duming man. Kanya, pasagulan o katungang ng brown, tawag na mag-iron. Ang muna ako, brown rice na dito, pre. Kamay na gano'n puti ang isagol. Sa tsada mangyapon, Oh. ako mukhaan naman ko bisag unsa. Kay ka, pre, imong misis wala na mga brown rice. Si Miss G og Boli mag Brown rice. brown rice. Kapag nung paglungag ng brown rice, pula kuha na dyan ba? Lugi ka mo man. Lugi ka mo maglungag sa brown rice.
Ako red rice bitaw ko no, red rice ang gamit. Mura lagi ka galong ako ko ang trigo. Ora pagbulgur ba? Amo ba ata ko ba ng bulgur sa mga BNS? Wala na Wala mga na. sa una, di ka to mo ni murag pula bitaw pre ka murag bitkol para sa vitamins man gawin na to mura og wala na ko tingo di ipatulog ka opat plus imong bapas anak nimo sa una. Ayon man na. Kato siya pang iron do siya. Pag ayon man to Kita siya. medyo dalagan mo ato kay pait-pait mo to. Ano yung pait-pait? Pait yun siya yun. Pag ayon to siya. Tingo nito rin. Pito na katulog ka, di ba? Kaupat na mo. Naman na ni milestone follower ko. Kasi birth kanya viral matod pa Sa niya. milestone, layo ka kay Play. Asa din nga. Bayawan. Milestone mas siya. Bayawan, layo kayo. Nasa bahay. Ilang pamilya na. Mao man gitarboan pong Miss G. Milestone. Milestone Assurance Guarantee. Matupang Jose Bert kanya viral. Idol! Mangampanya ko anak mo, Barangay 6. Ayo? Oh, des inyo Bert, ikampanya Miss G. For Barangay Councilor. Miss G, yung tawag rin. Ha? Miss G, tagali ang ikot nila. Mama yan nila sa radyo dayon. Depende niya sa iyang good name mo niya. Ya kay among mga parinting hinder mga itawag. Hindi. Oh, hindi, G. Hindi, G, Play. Hindi, G. Dami sa kung sarana dia. Hindi, G. Basta kay anak ni Roy Ibanez, butar man sila. Ay! Oo! Madahan. Pilido na rin ang Ibanez. Madahan. Ginagan na bang Ibanez po rin ang ilaw, mga turis, mga Ibanez, mga Bermio. Ano siya? Yaro. Wala rin kwartay. Pero naman yung parinti walay Servisyo ra, amo ikatulong di bayo. Servisyo. So na kun news katay pag walay servisyo ba imo ano butang ban. kanang serbisyo nara na. Servisyo ni kabalos. Sincero ba? Hmm. Kanang serbisyo. Kumo mo lang mo nasar nga. Serbisyo, serbisyo. God, pagkadaog bitol. Kaya ba servisyoan? Lalain. Pagkita po politiko nga kanang dili sa mo servisyoan. Ya ba? Tingog naman akong cellphone. So may nangingon nga pag oron ako nakapapasahon naka time check naman ko no. Sa usang iyari siya kay magbasa pa si paring Roy. Sa amo ang sponsor, mo dito ni amo ang mo'y naghatag namo diri og kaning kadasig. Kamaya. Hindi ko sa bato. Kakusog. Kaya yan. Kaganado ka. Oh. Baskog ka. Oh. Kalayo ka ka. Balitang tudo. Okay. Ang tangay galas, 7 minutos naman sa alas 8. Hinunami kanunay ko na itong lawas doon ay sakto nga vitamin C. Kan alkaline nga vitamin C sama sa alkasi. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pa sa kikadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa magkamatay nga kagaw o balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C, alkasi, alkaline based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika o farmasya nga duol sa inyong mga lugar sa Tanhay City, St. Teresa Pharmacy. Alkasi alkaline based vitamin C. Palit kanunay sa maski pabarato. Osbon ko, palit kanunay sa maski pabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Walay lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangantay bukol-bukol kini mohilis sa mga sisalawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing, mao kini ang pinakamayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay, ato nas pinakaduang nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo, barato, garantisado, palit na kamo. Nakatilaw ka na ba sa lamihan, humot o herbal pagayod nga kafe? Ani-ana gipaila-ila ang pinakabago nga herbal coffee. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa dunay high blood, diabetes, arthritis, sa taas o kolesterol, dili makatulog kilawina. Disenyo kini nga muayo sa sakit o balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee. Adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee. Lamian mapalit sa mga butika at pharmacy sa inyong mga lugar. Ani-ana pinakabago, pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule. Pangbatok sa stress o paghubag, magkatabang mag-control sa blood sugar level o blood cholesterol. Makayo sa atay, muamping sa itong kasing-kasing, makabawa sa timbang o bupayo sa nagkadayang sakit. Ang panginadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule, makahatag og kahupay sa stress o anxiety, especially sa maglisod o katulog. Busa, ngano magantos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabagog 100% nga epektibo.
Dragon Fruit Gold 700 milligrams 12-in-1 capsule para goodbye sa giantos mo nga balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang dool nga butika sa inyong nga mga lugar. When there isn't any name that I can rhyme. Let's do the dog, dog, dog. 10 minutos suman sa alas 8. Birnis mo leron sa? Kapon di ato'y Philippine Army. Philippine Army? Kaya mo 15 taos programa. Karoon ta? Akong giingnanin ko, pwede ka sir, ugma, Friday, 6:30, 7:30, pwede po lari ka sa hapon, 6:30. Ano naman siya nga, matawag rin niya ako, sir. May number man siya na ako. Karoon na tayo yung schedule, dapat ato. Ingana ko nga, ikaw ra good, sir. Manawag raw niya ka. Napanian, ano ko nalagi ko yung number nimo kay murag nagka-gusto ko sa imong programa. Imo ganing kauban ato chubby nga babae. Yung ko man ko itandim nga chubby nga babae. O may kauban nga chubby nga babae gawas sa mong sekretary. Ma'am ayaw na mina wala is digit ka number mo medyo ko. Ay naka-remember ko nga ning kanay sa ning sit in just program na ti Gina. So possibly ato siya nga ti Gina kay one message. Good morning, Kuya Roy o Kuya Ronly. Salamat kayo sa 5 kilos na bugas na nadawat nako karong nga buntag. Salamat sa sponsor sa bugas. Salamat sad kayo no sa atong regular sponsor sa pa-premium sa bugas. Salamat Kuya Roy, Kuya Ronly o Gadijirin o Kyle Akay from Oliver Aguilar. Ay, salamat. And good morning Kuya Roy, mangutana rat ako tinuod ganay ayuda sa SSS kato nagkabayad bisag kaosara atong tuig 2025. Mao manggod gidungog Kuya Roy. Ako kadungog ani. Kaning SSS Social Security System. O ngayon kang ayuda unsa man klase ka ayuda, no? Kay usually ang ayuda nila income loan man, mulon man ka. Pariyo ko kung sa klasya o ayuda bisan katurang kausa kabayad atong tuig 2025. O palagi na, o ngayon ayuda, na mga programa ng SSS, mga cash assistance, regular assistance program, mga cash benefits o bisunado ka, emergency loan, o kining sa uplift. Apil sila sa uplift. Yan mo manirigi programa sa gobyerno kining uplift. Uplift program. Qualified low-income members with monthly salary credit of 20,000 or less will receive a 2,000 cash aid release. Hormoni buat pasabot niya. Kaya kanang asip mga pensyon, i-increase yung nana. Paliw ko ko og unsang classic assistance. Good morning Kuya Roy and your sparring partner. Mangutana ko bayan na ng STL nga gidakop kay mipatad og swertris.
ang STL legal or illegal? Kapag doon naman kayo kamay pag-brown na ng STL. Still, Oh. dili still sa ato ang kining gabyon na gani ka gabyon na incorporated. Legal na, no? Nagyo na permiso gikan sa ato ang PCSO. Nagkuha na sa under na sila sa PCSO na ipalit sa permit. Gikan sa PCSO, pero kanang nadakpan ninyo, illegal na siya. Kaya ang kuan ato jud mos mga legal nga kuan outlet. So kanang kasuri-suri ninyo, walay ID, walay gabyon na ID, kada siya illegal na basta walay ID. Pero lamang ko gikan sa gabyon nga mga agent nga kada ba nangwan ang ilang gilista pre, ingon ana ko wala ipaskil na ila mo sa Facebook, ibutang sa kuan kay dunay ingon ana no. So pangayo ilang update nga ID kaso gani. Ato mo sa legal. Pero dapat ay illegal yun na. Wala man ang pulis pula na, no? O kawas na nasa lay ko na. Nasa lay mga operation na. Nga, illegal na siya, kana legal. Sila mga tawanan na notin na ni. I-surveillance na mo ni. Mapadigyan numero. Karing sa texture sa uplift di ay. Kini sa uplift nga tag 2,000. So ato pong lantaw na igalagon sa kining requirements para makabil kaning uplift, no? Kay lalay magkag 2,000. Ako naman na. Parinti mong idol Gitling. Ang nakakita namin ang Tristan Hay. Ako niya lang i-post. Nakakita namin ana sir. Wala ra ko na marinti. Pariharan mi o kapilido. Opinion siya ng kapilido. Nag-libra na ako ng link. Kaya na sa ungalan, finish na ako pilido sir. Don't care agad ko. Kataon lang siguro nga pili may kwan may parinti ni Miss Chitli. Parihara o bi o ngalan nga naili. So paki-follow sa to ang Facebook page no, sa kuan ning account no, DYST Ronly. Wala siya. So para ka mo qualified ay aning uplift program, mao ni atong gitawag Unified Package for Livelihoods Industry Food and Transport Cash Assistance Program. So kinalang mabilong ka sa bisag asa aning tulo nga katulong nga grupo kining 3 targeted groups. Purpose, walang gutom o katong low income household pinagi sa PEC o katong ulay nga CBMS o low income is members. Okay. So pero siguro na itawag SSS member murag dapo ni limitation dapat. Ito ba mag-is nga katong premium na ilang ibayaran nga dagko sila og ana ganay bracket. Sure jud ko ana. So Kami minimum nga is obliga los mil na taon ang wala. ni ang maghatagan ni o requirements ang taga SSS. Oh. No? So mabilong ka ining mga grupo nga atong giisgutan, either member ka o purpose o katong sa walang gutom kanya low income household ka pinasigad sa Philippine Statistics Authority katong CBMS nila o low income SSS member. So kanang tulo ka kategory. Oh, kailan po guys isolve ka. Tulo Kamay ka pag-income grupo. nga di kano bitaw natin lang sa bana ang sawa ni kuan. Kung gamay man na 50% na wala na. O ari sa SS kay karatong texter SS mayang giisgutan. Low income SS group must have a monthly salary credit of 20,000 or less. Ato ba o Ubos. imong sweldo kada bulan ubos og 20,000 Dili apil ka. muna gitawag og apil ka sa low income SS group. Oh. No. Kunya nakabayad og at least one premium contribution in 2025 or 2026. Wala yung premium. Lagi. Sa ato pa, kung nakabayad ka, bisag kausara, niatong tuig 2025 o karong 26, Yung premium. makabil ka, Pero wala ka kabaya, di ka kabil. dili ka kabil. And have an enrolled disbursement account in the Social Security System portal by April 30, 2026. Kung wala po ka na-enroll, Wala gyapon. wala siya po ka. Mago na galisod pa ta, lisod-lisodon pa ta. Wala siya. Kung dito lang managhatag yun. Ano ba?
Siya, muna itong gobyerno, niya abi nimo. Kanang intawang gatong sa lower bracket sa ato ang katilingban, ganangan po kayuda, di na kay balo ang mga requirements kay ngano man. Ang una-una na ilabi limitado, katurang duos luwag. Hindi, ganun mo, hindi. Duos luwag. Kana bitaw na itupad-tupad din na ang makatrabaho na katurang duos luwag. Kung malayo ka, di ka kapil. Unang usay, pasaginlan pa din mga kapitan. Gigipili, kurus kapitan. Pinawa ba na pasaginlan ng kapitan? Sa wala taon na ilabot ng kapitan? Pasaginlan. Maluoy tatawag sa mga kapitan. Pare aning is ron. Mm. Nga mo dahil na requirement. Ito, nangutana, legatex diri nangutana. So, mo ito yung explanation, sir. Kaya nga mga siya nga, tinuod ba kuno nga doon ay cash assistance ang SSS, bisag nakabayad rin kang kausa sa usa ka sa Premium. kabayranan sa premium nimo sa 2025. O yan, luto dyan. Wala ka kabayan sa income na, premium. Tinuod to ka, member kag SS, Yawa ka kabayan ng pero premium. ang imo sweldo labo pa pos 20 mil, Ay, hindi piya po isa kong kapel. O niya, og imo sweldo Ubos sa kada bulan ubos sa 20 mil, mo qualify yung taka, pero wapo ka na-enroll. Opo ka kabayan. Wapo kay disbursement account sa Social Security System. Wala, Wapo Japon. ka bayad. Wala yan. Automatic. Wala, Japon. Pili o na Japon na at least, pakapin na siguro naman. Una siya, og ari ka sa SSS. Og ari ka ring purpose, og sa walang gutom, kinalan po ka nga aktibo ka, nga nagdawat gikan sa DSWD. Ano ito wala apil ang mga social pension na nasa? Sa mga senior, Oo. ang ayan mo ito putong Okay, i-apil. mga senior citizen, pumili hindi agad ito atong pagtagad kay ganun sila wala. Pumili nagkalipay taon ka na ilahan sa tambal, vitamins. Pero lagi, Oo. gapon dito ko sa Mercury, kay gapalit ko maintenance sa usa. Yung tong taga butika nga, sir, kaning pangayon naman ni dito sa SWAT, kay parang matingba ni o palit. Ya, ako, aman ko kalibutan ko na pre, pag pulo-paluwa ang sa mga requirements. Kay kining atong ruta, Changi, pasugon, tagbugas ug isda, gikan stasyonan, pauli, mulaba. Maram na kung ruta, mga igala, wag ka idea ni. Saon nga pagpangita, limang ka, kinan si 3 months good. And, o sa batong ulo, sige, sipon. Siya ba yun? Itong akong apo, dugang, iubo, sipon. Nga, tapay maintenance. Mawala gining inyong kabus nga alagat in taon. Nagkalisod-lisod. Wala ka, gugdas kalisod, gitaklasan na gid in taon. Walang gutom, pero walang gutom. Pero naay mga pabor gikas gobyerno. Ingoy ra ta may kamindo ang istorya ni Hilda. Ano wala man tag kapilana? Wala matagil senior. Oh. Dinala ko ako tingala bitaw po kung ano yung Libog mo. oh. Kaya karon dia sila doon ako ni nagtrabaho dia nga taga-ako sumil niya tag silig-silig ra. Napataon to sa akong asawa. Ano wa man ko kapilana nga makapagkabol mo kung manili. Ning ko wa man ko ta kaili aning barangay. Ano ngay galang nga ning kamot naman taon mi nga ro mailan is barangay. Sugot naman ko nga molansar si Miss J. Kaya ro mailan mi ka. Medyo mailan ng barangay ilaw. Wala, senior citizen na mo. Na senior pag imindua, yan ay maintenance. Jud. Bakit? Ah. Ano kay libre? Wa may maili din na pre. Ay, budget ko na senior citizen wala katangbi taon. Ako yung ipalanog diri sa kahanginan. Nga kami duwa sa kusa puro may senior pero yung may maili dia sila nga senior. O kung sa mga kaayuhan para sa mga senior citizen o sa mga Nabayaban ko nga maglantaw sa mga senior citizen. Kato magungka ko na yun, pre. Luoy din kay pas pareho puri ako mag-ari. Lansik ko puro ya ko mo ko si Pareho. Pero palitan mo ni Ken, si Pareho na magsugod siguro aminan pa ni. Ako gaputira mo ko sa kalawas mga bitaw tong nainangutanan ko gapon diri sa butika. Sino? Mga lalaki man yun sila nga nagagunti na po ni Karoy. Sa ako ning asawa Brad. Ikaw wala kayo man. Luis Gino wala gid taon. Napa niya ini pila edad nimo? Ko happy tabi ko mag 70. Ko 69 naman ko atong last April. Panamay lagi okay. Pila pressure nimo sa dugo. Because ay nara 130 pinagataas. Say 120. Panadili ka mo inom. Sa mo kung saan ilim na ako makahubog wala man ko ana. Wa man ko inom makahubog pangako tubig ra man taon. Pagkainom lang occasional. No. Saan mi? Matabako ka?
Hindi ko so kasi kung pagkabata, wala ko tabako. So ako, maglikay manggay ko na magpabuto, mamandong manggani ko. Mayo rin mo. Ang sarap may kalingawan ni mo. Ko parang radyo lang, malingaw naman ko ng radyo. Malingaw naman ko ang kita ko sa akong mga amigo. Dayong walking ginagmay. Istorya. Istorya ginag ko. Kaya na mag-walking walking kong 20 minutes mga igala. Ang istorya na po na nagkalasot sa bundag. Abot na dito. Mga tao na, no? So, sa ginakaon, kami parang roli, kalabuntag, mga on mi. Ako, sarap nyo na kakap nga kuan, rice. Oh, usay duha ko na ko. Tunga mi. Usag kakap, pero ganahan mo ka, usag tunga. Mara dyan na kung kanon. Kunya sundan, ilagro rin na mo, kaon mi, o kuan, kalagaran na mo utang naman yun. Sa paliya. Kaya ito ni Charita na, paliya dayon. Tingnan utol balik uban. Gapon akong gisula, inununan. Isda! Inununan sa itong giparis na kong utan gahapon. Pansit yay! Carbs gihapon. Dahil gitulakan og tunga sa baso nga cook. Kaya na may gamay nga cook ra. Karon makainom na po ko soft drink kay matumatagis ko bisne. Sa atong balikan mga igala, katong nag-text na ito kabahan natin sa is more of explanation, no? Naalagay mga requirements. Idol, singer Joe Ibanez de la Piña. Ako na gagaw. Makatulong sa campaign period kakanta para kay Miss G Ibanez. Your daughter. Ino, barangay raman na. Ako, mukoy-koy ko sa kong anak. Mukoy-koy ko nila o kampanya. Ako na kayo na, ako na kayo mag-insi na kayo ninyo. Ana? No? Okay kayo. Ako tayo inso. MC ka, isa inso. MC ka, sa inso. Ha? MC ka, Siya imso. inso siya. Kaya malingaw na po kinana dulu. Pero so, Para inon si mo, para inon si Paritisi. Kaya na dyan kumutagan ano niya. Kaya bisa una. Sakto may kuhan, sakto. Bisa ko tagaan ko sa limits ka sa milyon. Parang doon ko nila tayo. Paritisi, kinigawan na ako. Ikaw lagi siya. Di, ako yung MC na sa una. Hindi ko mag-MC yan. Nag-MC ko. Di, ako mag-MC. Di, ako. Minsan nga, kami doon ang Roy. Di man namunto ka sa Ako, sa namugat ko sa una. Karoon hindi na dyan ko mag-MC. Tagaan ko sa milyon. Di, dyan ko. Pala siya. Ulang nga, pre. Ayaw. Tagaan ko sa milyon tao. Hindi na ka mag-radyo. Pag-MC ka, tagaan ka o 500,000 daw na. MC ko rin yung lalim na pre. Ay, hindi na ko. Karap itong ba mga kauban na ito sa radyo bitaw? Ito nga mas milyon nila, pre. Last Pagpaan sa Dumaguete, ang mga kaning mga kuwanon, kining tigpamaba ron sa mga politikos sa Dumaguete. By Chico, may bulan. Asa man ka na lang kung... Asa magkamangita na lang ko na. Kami din wala. Ilang pa yun Ano mo ka na mo, dili mo pukuha na pre ka ng mo panig yun. Kami mo kang speaker kay wala kang credibility na. Kawas ni Mr. mo ikuha, di baligya. Iya mga anak. Anak mo pa man. Hindi na rin akong bubayad sa Mr. na ko, pre. Pag Mr. milestone mo to. Nya Insert pa to, insert. Og muti ko sa dire di ang kampanya siya nimo di makabay ko kaya. 28 minutos sigala human mo labay nga alas 8 sa buntag. Ulit natin. Ato na ta kay daghan patang lakon ron. Okay, kita pa na to si Kapitan po. Sa atong umabot konsyal sila dinadail. Di na dahil. Sabi ni, ano sa si Gawad Philip Tulumbang, sa makikita siya nato, no? Si Rato lang to nang iya. Bon. Alas 8 by Tinoy Binas Kamuntagon. Wala kita igong oras sa ito ang balitang tunuto serbisyo publiko sa adlaw nga Bernes. Kilagyapon si Rudy Pius Magkirinyo ay kung naunay ko namuha. Pagsa nga, kaya mabot niya po ng panahon, ikaw mong larang papapasik kilibutan na kinatius. Kapos anak sa Olisito Patramente sa lungsod sa Manuyod. Didakit sa Barangay Nubi ng Ciudad Stanhay. Salamat o happy weekend ka na itong talan. Uswag Tanhay! Sa ngalan sa itong mga kauban sa Masters Control, kinilang yapon ang iyong alaga, Droy Ibanez, manamilit sa Pag-ingon.
Ang pagkamatarong mao'y magabayaw sa usa ka nasod apan. Ang pagpakasala mao'y makapuka nining nasura. Salamat. Mayong bugag kanatong